Ito, Isus ba yun? Kita ni buwagan ta. Bati yun. Bahay yun, bayhan na yun. Sa akong kagwapo, iyan sa akong gibuwagan. Bahala na. Di ko mahila ko eh. Bahala na ni. Labis kitas kong dugan yun. Oh no! Di ko mahila. Bahala na. Di ko mahila. Minanis akong kagwapo. Yan o, naku niya. Magbuwan. Magbahay yun ang bayhan na. Tagsara sila kakita niya kagwapo. Matso-matso sa gunta. Sus, makakita pa kong labaw pa ni mo eh. Kagwapo na ko rin. Di ko magulgol dyan. Di ko magulgol biya ang babae. Kagwapo na ko rin. Aw, kani. Kani. Marak. Mauna siguro ni tubag sa akong problema. Kani mo ni ganahan akong babae ba? Mga gagmay yun. Kato chin-chin. Gamay sa kito. Kaya kasi si Manilin. Gamay sa daot. Perfect. Ini na ako. Ako gipangita. Muna kung kontras kong ampay. Mga daot ba? Mga gagmay. Pareha sa dako ko di. Ito na, mubo pa. Pagbuto-putag signal. Hi, Lin. Hi, Palpa. Ano ba? Nagunsa-unsa man ka diri na imo ra mag. Nagsige kag isa-isa diha ba? Hindi daw, signal lagi na. Pait ka na, mubo. Kaya ta, uy, matagbuto, pagitag signal. Oo, ano ba? May pang-ip di, napay free data. Kita wagi free para mag-data. Jesus, maulagi. Mayo ron. Wala nga. May kinakapansin ko. Ano mo kung ganahan sa lalaki. Bang makita dito ang effort sa mga babae ba? Busa na akong ganahan nimo ba? Ang imo ka sexy, sus ang imo ka gwapa. Ah, sus. Abi mo, mao ginagipangita sa kong mama. Mga ginana jud ka gwapa para sa nimo ba? Amo o baso. Nya. Timing kayo kay was ko uyab. Sus. Ako man dyan ang ex, oh. Kung pa kining ex ay, gaatik-atik na po din babuyaan niya nga akong amiga eh. Atik-atik ka ha? Oo, hindi ka uyab di ay. Ay nagbuwag na mi atong miagi. Ah, muna kong ganahi. Isa na itong lasing mo uyab. Tu chin-chin ba? Ano ganto nimo gani? Oo, sa chisa. Yo, uyab din naman. Ay, sus gabuwag. Akong gibuwagan oi, gibuwag ko ganahi. Kaya ka na, ganahan ako. Ay, mo bitaw mo sig biyahan kay tungod nimo. Taloy. Susul. Abi nimo. So talaga pagkakita lang nako nimo daan so wala ganaanan akong dughan o gaulbo-ulbo susul. Apa, pihago di ay go yan na. Inana ti kakakras kay Again! Hi, Day! Hi, Ti! Ayaw dyan pagtutuwa na istorya, Ti. Kaya mo sa day ang giingon ako kato nakita may bago may nakita. So, makakita ko na siya na ko, Ti. Anak ko na yung dughan. Karoon ka, kalibali na. ay totoo na kita na ya. Pagdaot ra na kaya ako ko gusto nimo. Mayroon, ningon siya, Ti, nga. Kanang, mo na ganahan sa akong mama. Ano siya, no? Mo na yung giingon ako, Ti. Di na, Ti. Sis! Huwag mo na nino. Di ay lagi totoo na kay kana siya. Papas na siya sa akong dughan. Ikaw na po. Isa pag imo tanong, buko nimo ko ang dughan makita nimo sa Makita nimo sa kasing-kasing. Oh, sus, gibaw ka na. Mao na yung gisulti na ko. Usa ko niya gibuwagan, Ti. Sus! May radyon abot ka. Ay lagi totoo na. Nag-care ba ako nimo, Ti? Mausa. Ay kay kana siya. Wala lagi abi nimo. Tanan tanang gugman ko ako ihatag diha nimo. Ayaw, jud to, Ti. Di, yun. Museldo, ganito, di mo hatag maskin piso. Mahalam ko yung ganado. Di mong libre. Di mong libre. Di mong libre. Ganahanan ng ko pakanon. Ay jud ko na kay. Ihatag pati buok. Ay, lason mo. Lason. Ay lagi totoo na lagi wala na lagi. Abi nimo. Kutom sa tanang makita nimo akong paliton para lang nimo. Ayaw tuwa na. Ayaw tuwa na, Ti. Ay, balo ka, Ti. Gipapalit akong napkin, Ti. Kay gitugo ko ito ba? Gipapalit akong napkin, Ti. Akong gipili si sister din daw siyang palitik. Mahal ko no kay tag size. Dito, tag 4 na ko nung tilaha.
Ay, Lagi. Kalain sa dimo. Abi. Uy, sus, maturn up sa Kung taana. imo lang kung sugto, no? Sus, pagkaslanti ka sa tanang simbahan. Ayag to, te, ala siya, pakaslan ka sa tanang simbahan. Na, wa juday kwarta, te. Kay musweldo, 5,000 te, sa usa ka buwan, te. Sus, wa inig uli sa balay, wan ay mabilin bisan piso. Uy, ay, mapuday ni mo. Uy, may malang ka sa eskwela. Uy, nabutbutod. Ay, lagi totoo, anay, lagi. Kana nga mura kay, wala na na uyab. Ay, sus, di ba kumutuon ni mo? Butbutod kay. Abi. Mas ari kumutuon ni kay. Imo ko ning ex. Di ba kumutuon ni mo? Mas mutuo ko sa kong amiga. Kay ex, man kana ni mo. Ay, lagi totoo. Ay, totoo pala. Hilom. Sig Abi ni mo, pamatarungan. ikaray bugtong itik ka Nga nagkapakapa sa imuhang tiyan. Kitiw-kitiw sa imuhang tiyan. Oh, kay balo ka na to mo na yung mga linya na ko tika to nang uyab siya nako. Mao ba dako kayo yung tiyan te kay ingon siya dire ko ko kitiw-kitiw wa sa jihan. Ay, lagi Wa to. sa kay ayo. Usa ba? Dili ko itik ha. Tao ko. Oh, ikaray bugtong babae nga nagpatibok sa akong kasingkas. Dugan-dugan. Kasing-kasing. Dugan-dugan. Kay pato na mga na. Mga linya na nako te. Ang tanan ni mong gipa-istorya nga to niya, mo ako ni mong gisulti nga rin ako. Ano sa to? Dili ko na lang magabugsoy ha nga mupunit na sa imong sa sobrang sa pamilya ha. Bahala na ka. Ikapututa ka.